niya nga kaluwasan. Nganong regalo man ang kaluwasan? Kay tungod dili nato kaya ni makuha sa atong kaugalingon. Dili nato kaya ang luwason atong kaugalingon. Ikaw sa imong pamilya, ikaw sa imong katapad o kaila, isa ubang tao, ako di ko kaluwas nimo, ang among simbahan dili makaluwas nimo. Kay tungod ang kaluwasan libre walay bayad. Regalo na sa Dios. Pobre o dato makaadto sa langit bisan kinsa, bisan unsang edad sa ngalan nga kita aduna na tay tamang pag-isip ug kita mutuo ta mudawat ang Hesukristo nga atong manuluwa sa gatong Dios. Gusto na ko ang kaluwasan libre walay bayad. Regalo na. Halimbawa, nakakaihatag si mong anak nga regalo, tulaan, pabayran ba nimo? Dili, di ba? Regalo man. Ang regalo libre yun, walay bayad. Karon, ang kaluwasan libre nga regalo sa Dios para nato, kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan, mao ni ang kinabuhi nga kung kita mamatay man sa kalibutan, pero lawas lang. Ang ato ang kalag mo diretso didto sa langit. O didto sa langit dili na ta mamatay. Ang tawag na kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga wala nay kamatayon, dili na mamatay. So, in short, ang langit libre way bayad. Ang kaluwasan libre walay bayad. Bisan kay ninyo mga bata, kitang tanan regalo na sa Ginoo. Diyan nimo makita nga importante na sa Dios. Diyan nato mabati kung giunsa ka pagigugma sa Dios. Nakita nato iyan ang gibuhat dito sa krus, iyan gibayran ng atong